kung nagsugod pa ka sa ministry. Naghandoy pa lang ka nga gamiton ka sa Ginoo sa buluhaton. Kung unsa man ang ministry nga naa nimo sa simbahan nga nagsugod pa ka, ang pinaka-importante nga naa sa usa ka tawo mao ang iyang kasing-kasing. Pastor, ang kasing-kasing is deceitful, ingon ang pulong sa Ginoo. The heart is deceitful above all things. Yes, tinuod na siya, nasulti na sa Biblia. Pero when you receive Jesus Christ in your life, the Lord transform you. You become a new person. The Lord will change your heart. The Lord will change your devotion. The Lord will change everything nga dili makapahimaya sa Ginoo. So ang kasing-kasing importante. Katong kasing-kasing nga adunay paghigugma sa Ginoo. Kasing-kasing nga adunay paghigugma sa iyang mga pulong. The heart that loves Jesus, the heart that loves His people, the heart that loves His word. That's what God looking for His servant. Kay numdum ka sa diha nga si Samuel gisugo sa Ginoo nga moadto kang Jesse aron sa pagpangita sa usa ka hari nga gipili sa Ginoo aron madihugan nga mao si Haring David. Tanang mga anak ni Jesse iyang gipatan-aw kang ipakita niya patubang kang Samuel. Ingon si Samuel kini siguro kay maayo, kini siguro kay eksperyensado, kini siguro kay maayo barog. Pero tanan sila gingon si Ginoo dili na sila mao. Nangutana siya na pabailain nga anak si Jesse. Ningon ang Ginoo kang Samuel, ayaw tan-awa ang ilahang outward appearance. Man looks at the outward appearance, but God looks at the heart. Gipangita sa Ginoo kung unsa ang naa sa kasing-kasing sa tao. Og tungod ni ana si King David, si David nga batan-on ato nga higayon nga naa sa bukid nagatiman sa mga karnero sa iyang papa, gidala ngadto sa ilang balay. Ipatawag ug giingnan si Samuel sa Ginoo kana siya maoy dihugi. Unsay naa kang Samuel? Ang pangutana, unsay naa kang David? Si David, although he is a worshipper, he has a skills, outward appearance niya, gwapong tao ang description sa pulong sa Ginoo. Pero unsay naka-attract sa Ginoo sa iya? Ang iyang kasing-kasing. David has a heart that wants to obey God. Kasing-kasing nga andam mutuman sa kapubuton sa Ginoo. That's why David was called a man after God's own heart. Ang tao nga andam mutuman sa kabubuton sa Ginoo. Ang kasing-kasing igsuon mao na ang ginapangita sa Ginoo. Kung ikaw nangalagad sa Ginoo karon, kung ikaw pastor sa usa ka pioneering or nag-lead ka og ministry, cell group leader, ang kasing-kasing nimo mo'y ginatan-aw sa Ginoo. Dili ang imong kaalam, dili ang imong kahibalo, dili ang imong skills sa maayo pagpangistorya, mga relational skills or leadership skills. Musunod ra na siya. Pero ang unang ginatan-aw sa Ginoo sa imo, ang imong kasing-kasing. Gibutang ka sa Ginoo din ha. Tungod nakita niya nga adunay kasing-kasing, tungod nakita niya nga aduna kay kasing-kasing nga andam nga mutuman ug musunod sa buluhaton sa Ginoo. Igsoon, ayaw ka discourage kung unsa mang mga pagsulay nga imong giatubang karon sa ministry. God put you there. Gibutang ka sa Ginoo diha tungod nakita sa Ginoo nga aduna kay kasing-kasing nga andam mutuman sa iyahang kabubuton. Dasigon ta ka. Ampingan ug ubanan ka sa Ginoo. Whatever your needs, the Lord will provide. I-provide sa Ginoo imong panginahanglanon. Di ka niya biyaan. Di ka niya pasagdan. Muna nga padayon. Padayon sa pag-alagad sa Ginoo. Kay nakita sa Ginoo ang imong kasing-kasing. Padayon diha sa pagpangita sa kalipay